Mayong adlaw mga suryan, uban ko ninyo atong libuton ang Little Alaska of the Philippines, Madre Dejos. Ako si Matt, dinhilang sa atong programa nga para natong mga lagan nga ganahan og hilig kaayo mag suroy-suroy. Ang Bantayan Island adunay tulo ka lungsod, ang Santa Fe, Bantayan ug Madre Dejos. Daghan na kayong niingon nga dinayo gayud kini nga isla kay gawas sa abunda kayo kinig mga gasa sa kadagatan. Ang mga beaches dinhi manindot gayud kaayo. Madani gayud ka sa pagbasa-basa ug ang bus grabe kaputi. Apan unsaon man para makatungtong sa maong isla? Ang Bantayan Island nahimutang sa amihan ng bahin sa Sugbo. Pwede kang musakay og pribadong sakyanan o di ba kahapas padulong sa pantalan sa Hagnaya, usa ka barangay sa lungsod sa San Remigio. Hagnaya Port, ang gateway to Bantayan Island. Sakay sa ferry gikan sa Hagnaya Port, walay kabutangan ang akong ka-excited nga mulibot suroy sa mga lungsod nga gisakop nining nabantog na nga isla. Kita mo ng isla, sa Bantayan. Doon na lang ta. Tuod man, human sa usa ka oras nga paglawig sa kadagatan, nabot na ko sa akong gikahinamang destinasyon. Welcome to Bantayan Island. Karon nabot na ko dinhi sa manindot nga isla, bisitahon ako una ang lungsod sa Madre Dejos sa akong pagbalik. Sa wa pa kumabot sa lungsod sa Madre Dejos, niagyaw na ko sa duha ka sibingang lungsod nga kabahin pod sa Bantayan Island. Lawis, mao ka na ang orihinal nga pangalan sa Madre Dejos. Bisan pa man karon, daghan gihapong mga katigulangan ang mutawag og Lawis sa maong lugar. Ang pulong nga Lawis nagkahulugan og peninsula, kay kini nagatubang sa Visayan Sea. Apan nganong na Madre Dejos man ta maong lungsod, adunay sugilanon niini. Tuig 1889, ang Archbishop sa Cebu kaniadto nga si Father Pedro Benito de Madre Dejos mibisita sa mga lugar o gikan sa pulong nga Lawis, gihimo kining Madre Dejos agi pasidungog kaniya. Ang maong lugar abunda kayog mga isda. Gani, ginganlan gayud kining maong lungsod nga Little Alaska of the Philippines. Wala na ko maglangay o gisugdan dayon na ko og libot ang maong lungsod. Ang Madre Dejos mao ang kinatumyang lungsod sa isla sa Bantayan nga nahimutang sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Unsa ka interesting ilang lugar? Kana inyong may bawaan sa ako pagsuroy-suroy dinhi sa ilang lungsod. Kuta o Fort sa Ingles. Usa kini ka historical landmark dinhi sa Madre Dejos. Ginama kini gikan sa coral stones ug natukod kini aron maprotektahan ang mga lumad batok sa mga muros niadtong unang panahon. Mao kini ang Old Kuta. Unsa ka ang nasa sulod dinhi? Kana, atong sudlon. Thanks, sir. Mao ni siya ang usa sa first sa 3 ka bastions. Mao siya ang mga kwarto-kwarto sa una ngari sa Old Kuta. Ya kani siya gihimo na namong municipal museum. Mao siyang Japanese nga kanang sa bomb bitaw. Bala. Oh, bala na siya. Kanang ibala ba? Active pa ni ron dili. No, deactivated na siya.
dili na nimo kaya alsaon kaya kinahanglan napulo ka tawo pa mo alsana. Ugat yun di kaya. So, ayun ako eh. Kapag daw ko nung katawag, kailangan makaasabi. Ang nag-initiate siya dani sa kuan nga project kaning sa kuta kay ang LG man. Kani siya, during sa 1996 rehabilitation, mga na-excavate niya siya nga mga parts sa tomb bitaw. Nagihimo na lang siya, gihurma siyang stage. Mao man ni siya ang kuan sa una, exit nga rin. Kani? Kana, kung mao nang entrance, kani, mao na siya ang exit. Kabantay ka, nga anong lahi na siya. Sige, usap. See the difference. Ito. Ang klase sa bato. Oo. Mga tomb na sa din siya nga na-excavate. Pareho na siya, ani nga rin. Gihimo na siyang memorial cross para to remind everyone nga musud nga rin sa kuta nga this was once a cemetery, a memorial place. Bisan pa man pila na kasiyanto anyos ang maong istruktura, gi-restore gihapon og ipanindot kini. Ug karon, nahimo na kining usa sa mga tourist attraction dinhi sa lungsod sa Madridejos. Makasaysayan nun gayud ang ilang old kota. Sa akong paglibot suro dinhi sa ilang lungsod, nakakita ko aning balaya. Mao kini ang Rivera's Residence, usa sa mga old houses dinhi sa Madridejos. Pre-American period pa kini gitukod, apan Spanish pa ang architectural design ini. Sulod sa balay, ana ang usa ka imahe ni Saint Martha, usa sa mga karaan na kayong imahe dinhi sa lungsod. Sa akong pagbalik, akong bisitahon ang ilang plaza. Wala gyud ako si Piata pagbisita ang ilang plaza. Mao kini ang Church Plaza dinhi sa Madridejos. Og nakanindot diri kay bugnaw kayo ang hangin, mo nang daghan kay mag-standby diri mga estudyante kay tungod duol po ni sa eskwelahan nila. Hapsay, bugnaw ug kalma kayo ang palibot. Mao nang daghan gayong mga tawo ang gustong mistambay dinhi. Doon sa ilang Municipal Plaza, mao ang ilang simbahan. Mao kini ang Immaculate Conception Parish. Gisaulog sa mga lawisano ng ilang kapistahan matag Disyembre 8. Agig pahinungod sa mahal nga Berhen Immaculada Concepcion. Gawa sa simbahan, anaa pa kita laing makita nga laing manindot nga talanawon. Padung kita karon sa ilang Parish Museum. Sa may pinakakaraan nga santo sa nimo. Kani, the old bronze tabernacle. Karaan na kayo ni. Pila ka ni siya ka years na, ma'am? 1930s. Kani mo ni ang karaan nga simbahan. Katong tabernacle nga to nakitaan, diri to gikan. Itong tabernacle nga mga 1930s to 1940s siguro. Mo ni ang karaan nila nga butanganan sa holy water. Na ako na black diamond. Siyang mata mo na nga lugit gikuha daw. Ingon nila. Sa akong pagbalik, Mo siya gawa sa jumbo. Kuman kani siya ang labas, ikaw mag. usa sa nakatabang sa mga katawhan dinhi sa lungsod sa Madridejos, mao ang planta sa SM Seafoods. Dinhi gipang proseso ang mga lambay nga pang-export.
Nakita karon sa planta sa SM Seafood ug atong hibawon karon kung unsaon pag-process sa crab meat ug kauban nato karon si Ate Marlene, siya mutudlo nato unsaon pag-process. Una ka makasulod sa ilang working area, kinahanglan una kang musulob aning ilang uniform. Ma'am, nganong kailangan ta magsulob og boots o gani sa tawag gani? Halo. Kalo nga naman. Kaya ganang karing bots para sa dili ka ano dili sa tao gani badin yung kay pirmi man dili siya basa. Basta niya Oo. makasama sa nani hait. Oo, delikado man gani siya dili. Tapos pirmi kami magtao kay ano sa amon mir. Kaya ang mga buhok kinahanglan gid kailangan gani nga magmas, magkaw, kinahanglan proper jud. Sanitary gyud. Oo. Kinahanglan jud ako. Sanitation. Ang primero ani nato kanang dismantle siya. Dismantle na siya, panghaon na siya kung ang gani kanang kagat niya, ang pains niya. Tapos i-ano na nila Mao ni siya. jumbo. Oh, first step nila jumbo. First step kay jumbo. Oh, jumbo. After sa pag-jumbo, na ay mag-flower, na ay mag-pins, na ay mag-glow. Nay mag-flower, nay mag-fins, nay mag-claw. Kani siya jumbo, kani siya flower, kani siya pins, kato naman siya mag-glow. Mao na ni siya ang labas. O, mao na siya. Mao na siyang gawa sa pag-jumbo. Kumani ako, tapos mao na siya yung flower. Mao siya gawa sa jumbo. Mm-mm. Kuman kani siya ang labas Tang- kung ikaw mag After mag-jumbo, mao na siya. mao siya. First step kay so umani. Yeah. Lo. Ana, i-ano ni mo pag hawakan ni yan. Ay Para ma- kani mga kuan. Oo, dili siya, kani siya, kuhaan na siya. Kasunod, di mo na siya kuhaon. Kani. Ana. Pila na mga katuig diri, ma'am? 11 years. 11 years na ka nag-work diri. Oo. Dugay na gyud kayo. Oo, nag-start ko ani pag-open to daning planta. So usa ka Ano, sa dili? pioneering diri. Siya, nakuha naman na siya din ha, no? Kuha na. Nakuha naman na siya din ha. Kanina sa di mo kuhaon. Kanina na. Anaon Oo, day. kinahanglan, idool jud na ni mo imong kamot. Tara. Oo, kana. Idool na siya nimo. Tara. Kung mahuman na siya, mahuman na, kuha din eh. Naalasad ka din eh. Kamao na ni siya ang labas. Mo na siya labas. Oo, mao na ni siya. Mo na siya sakto gyud. Ang flower. Kana ako nabungkag man ni. Sige lang, first timer man. Tilawan na lang Pisa na nimo. Ako na lang tilawan, unsa ni siya kalami? Tilawan na to ha. Oo, para makaingon ka lamig jud ay ang kasag. Fresh gyud gani bago na siyang kuha. Pa ni siya mag-agi og Ice. ice. Okay. Yummy. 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 Ha? Ikaw po tilaw. Tang to, Baj. Okay na lang. Ako din. Makatry man mi ana din eh. Lami din kasag no bisag Di wala, basta wala pa mga Basta wala ba? Ice. pwede ra kilawon. Risko pa man good oh. Lami kayo. Pwede ra sa kilawon basta presko kayo. Nan mo? Ano ni siyang last sa processing? Oo, kay guman ana dira, ikilohon pa na dito. Kinahanglan ang soda na sa Tupperware is 300 grams lang. Kung mula paskuhan. Oo, Kani pilam ni siya. Kani 200 ka. 200 grams na siya. Kuwangan pala ni. Kulang. Kay bao na taon sa pag-process ang crab meat. Karon, laing adventure na usab ang atong masinati. Gibisita na ko ang Kaungkod Wharf, din gisugat ko sa mabiabiho nilang mga opisyales. O kinang Kaungkod Wharf o kasagaran mo dunggo din kay katong mga cargo vessels. Ang mudunggo diri sa ato ang wharf, sa Kaungkod Wharf, tulo ni ka barko. Ang karga nila kasagaran, kanirang mga sinako bitaw, sinako nga mga feeds, mais, nya, basta mga product diri sa Bantayan. Pero kasagaran guys pagkakaroon, mga feeds gyud para kanang tuktokon sa mga manok, ana niya igbalik, mao siya may karga sa diyan sila. Kanang mga itlog, Oh, itlog usa na. mga buwad. Buwad o kanang kuan, basta kasagaran na gyud mao na itlog, buwad o daghan. Depende lang sa mga kuan nga ipa-deliver sa Cebu or ato ba sa Subic. O daghan may plano ana sa barangay, kami mga barangay official, basta akong mga kauban sa konseho. Nya tungod sa among mayor kang Honorable Sally de la Puente, nga tabangan mi niya magpa-improve sa among pantalan. Daghan may plano ani kay amo agod nga imbis mo adto pa sa Santa Fe nga maka-travel mi labi na og may passenger na gid ba. Mao na among plano diri sa barangay. Sa akong pagbalik,
ang manok mangitlog sud sa adlaw kausara gyud pero nya dili galing gyud sila tanan.